Pero sa todo wala pa. Hi guys, nakita mi na sad guys. Naabot laag. Hello. Neng kuya kani mo lagi ni driver. Ay CRF niya, yung XRM yung hidala. Adwa de motor. Bat tubok. Patnay. Sana all kabalog motor ako ba. Kabalog motor yun. Dili ano di siya mukha og junk foods. Miming na lang ni. Sabi niya pan daw. Ano daw pan? Nikaon siya atong kuan. Igutom ni siya sa bayahe. Dito na to sa balay magkuan, magtiwas ug kaon. Kada itong CRF niya mo rin atong Ginoo ko. Unsay nga motor? Si RF kan Honda ba? Ang taas. mahabog kayo. Wa man ko kaila sa mga motor ako nga. Ako nga ba XRM yun. Ang nga tagas kayo ba nga kuan motor? Habog? O Honda. Ano yun, minan ha? Ano yun ito pang, sunod ba paglaag mo? Tuhon. Pero wala man, among isnak kay murang man among isnak oh. Sugdiro oy, kalamin Hi, namin. sis LV. Nagkita mini farm girl. Yang kabaw dito, yang bilin. Wapa to niya ng tugway. Kalaag. Iji oh.